kapansin ba ka nga bisag gamay ra kay nga storya, gamay ra kay nga panghitabo, gamay ra kay nga sitwasyon nga pwede ra man ta istoryahan, dali ra kay mo init imong ulo. Siguro normal man sa tuwa no, labi nagwa tay kwarta, dali ra jud kay mo init tong ulo. Pero bitaw ba, sa tinuod lang kabalo pud ko sa feeling nga ana no, kay ako pud ingana pud ko usahay. Hinoon po, di maginato malikaya no, sa sitwasyon nato, sa nagakahitabo sa ato ang palibot karon, di ba? Di gan may iwasan nga mainit ang ato ang ulo. Gamay lang nga storya, gamay lang siguro nga sitwasyon nga dili uyon sa imuha. Wala na, halos kabutohon na ka. Labi na ning nasa mga road rage, no? Kana gyud. Kaysa tinuod lang kaning kasuko nato, agi ra man guni. Kanang murag in split seconds lang ba? Init kay mong ulo. Kung unsa to imong mahuna-hunaan nga gusto nimo buhaton, kung magpadala ka wala kay control sa imong kaugalingon, mabuhat gyud nimo ang dili maayo. Yep. And then pagkahuman, wala na, magmahay na, kanang mahuwasan na. So nga na no, ato nang likayan. Ato nga tuwa ng Episo no, Episo chapter 4 verse 26 to 27. Atong basahan kung sa gingon niya dire. Kung masuko kamo, bantay nga dili kamo makasala, ug ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibok adlaw. Sa 27, ayaw hatagi higayon ang yawa. Oh, klaro kay no? Sa ato pa di ay, kana ding masuko ta, mura day hatagan nato higayon ang yawa ana. Syempre kung masuko ta, makabuhat na betag dili maayo ana. Sumana nga ang Bible nag-remind yun no, ang pulong sa Dios nga kung masuko ta okay ra man. Basta i-control lang gid nato. Kumbaga paagion lang nato ba? Di na to tugutan nga moabot pag pila ka adlaw, pila ka semana, tuig nga nagyapon sa to ang kasuko kay kita ra gyapon ang magantos. Pero sa tinuod lang no, lisod kay ni buhaton. Kaya ako naka-experience buko ana. It takes courage good no. Kanang imog yung panlimbasugan ba. Kailangan gid siya og disiplina gid kaayo no sa imong kaugalingon para nimo na ma-achieve kung unsay giingon sa balang kasulatan. Doon ay mga methods nga pwede nimo buhaton. Halimbawa, og aksyon nag-init imong ulo, ginhawa kag lalom. Posa ka, kalma lang jud, no? And of course, dili sa jud kami istorya kay basig makabuhi kag dili mao, no? Mao ginay number 1 diha, pagpugong, no? Bahalag medyo init na imong ulo, kung di makaya, iwas na lang sa. Mao na yung mga nindot nga buhatan or effective jud nga buhaton kung naa ka sa sitwasyon. Labi na nga usa na ka magtotoo, anak na ka sa Ginoo, kailangan gid nato na. And of course, muampo ta, no? Let's pause, then mo pray ta, ginhawa taglalom para makita nato ang lamdag ug giya sa Ginoong Dios sa ato ang kaugalingon. Then